Nito sunset ay. Oh, ay. Nagabag. Hala ng bawod. Oo, ano delikado. Diyos ko, Lord. Hello. Hala guys, gabawd na. Basi mo na na ikuan dyan na mo. Karon karon. Salag ta. Dali na ni ikuan pero dili ko. Ano magbuhag. Hello guys. Thank you, Tel. Lingapod me. Ano. Hi guys! Alam mo, Danny! Carbon zone ang kabot na yung Punta Cruz na. Mura ni Punta Cruz. Kare na ko, salamat sa Ginoo. Gibitar lagi may ate Norlina. Nakalaagin mo ko dari. Lami man di ay. Musak ako na naanza, pwede man musak ka. Musak ka sa Cruz Tower. Kare kita ni dugan na ba tower dan Punta Cruz. Sarado man. Karon pa ko kanhi. Musa ka pa ko kay muli ikos kanay buwan. Nandun di ay. Murag kamera sa pero kumusakon. Uy. Nagugwawag man di ay. Uy. Diyos ko Lord. Elizay, arkahabog. Uy, dala ko si Babaw. Ora pro nobis San Vicente. Nasa ka sa buta? Pro nobis. Asa ka na pro nobis? Oh, maguna ka ng Latin. Latin dina ni Latin. Ora pro nobis. Unsa ba oran ni? Dala ko sa kinaibagbuan. Magdagat. Lika ra pa na patay tumoy. Ligo sa siko. Kita nagdagat. Nga. Og mula nung landong na. Pam, musam ko na karjut. Ang mga aning ko ang mga panuhot. Ang dagat makuha man ang panuhot. Nagalibog na ko ka sa Murau kay dabi. Agian ang dari, sa man hagdanan, dapo dari. Ah, mga lusutan, nagaram dek tinod nagyanan. Nagalibog ko. Basta mo na og barok na. Lusod sa taran ni kuan. Wala hagdanan to arak. Taga kadong utos ibabaw. No ni Punta Cruz. Karon gusto ko nakaari sa katsang pagkabata. Hi! Hi sa mga gwapa nga ng Gilumbay! Grabe! Taga Punta Cruz mga gwapa! Uy, mga magulang ka na rin! Ate, Ate Milin sila ka rin ng galingkod na mga lahi. Ito sila mga gwapa. Na, oh, pili mo. Pili mo, Neymar Amerikana. Neymar Koreana. Dapat yung kuhan, mga Vietnamese. Ako, tirhan ni man po ko. Kuhan ka, Negra. Mga hamis, mga putiun. Gamo sa mga lawa. Abay, matapar ko ko. Kung taparan. Ay! Ginoo ko ko katanga. Timaan sa Lord. Dapat isa. Uy! Yarap ko katanga. Sa naman eh. Dapat na! Sa monte! Wala mo katanga. Dapat isa, pang pik nga sa pag-aping. Wala mo katanga. Lami mga tagkita siguro ni ka mga gwapa man. Masab ko karon balag ma balag mo sa man ko kadagto murag ni nigra na. Ay, murag nigra, nigra man jud. Ate na murag nigra. Nigra man jud. Mura karon na jud punta ko sabi ko ni hagkanan dani. Ana, Naglubot sa cross. ana ka mohak? Oh, magkakita na ko kag panahon og muhag na na. Ako man gani uyab. Ay, buhok kay ko pa. Mohak ko na sa krus ako. Kasi di ka tong nadala. Magauyab ko. Kasi ka tong nadala sa cross. Wala na. Oh, thank you. Amo ko sa tinuod yan. Amo ni yung ginahagkanan. Upang mo kuhak na di na mo kumuhak na mo iba na. Lala lang tawag dari silang panungkap kay Am. Nga ko ganahan kay. Johnny mo na maguto mag-am. Mas kanang may ingas at bilin nga. Amo am man diha ni ko may am. Ni ko agam dai dari manungkap. Lain ang dari siya manungkab dari ila am. Am laman diha ingon pud. Am. Sa siya panungkab laman diha. Ato sa mga kay panungkab laman diha. Ang ila am. Kuya un. Anong am? Dahil pinari ko rin. Lurat naghamatan ko am. Am susu. Ingon ko na. Mususu ba? Kani mo am. Agam di ay nung kabra. Sabot na ko am. Bangkuan. Mao dai bagay. Pagabot na Punta Cruz na ko nahibawan. Sarap pagkabuok nga. Na ko nahibawan am. Ikaw jay, am na ka jay. Ninga am ka ba? Nakapunit ra ba nag-am? Masuk ka na si am, azuhon. Nag-am dai pud. Wato na mes dagat. Masam ka na itong karujot. Pero ni panuhot ba mga sakit-sakit sakit-sakit sa tuhod. Sakto na iligo, landong na. Sa oras na ko nung kaya among giagian ko anay ni. Abot na dagat, lam de kadyo. Mo karon kay wala kadyo mo laom. Hawat na mas dagat. Uy, kasama na jud ko kaduga ra jud ko nganday makaligog dagat. Mura jud kog naog dagat lagi. Wala hapon kuya, managat na kaya? Hindi pa. Kay, wapay, ano, Ha? lang ano, pang, Tagalog ka kuya? hindi. Bisaya lang. Akala ko sa Tagalog kasi nag-ano-ano ka eh. Paano kasi ano-ano? Oy. Kasi, Akala ko Tagalog. Mayroong ano, eh. Ah. Dora man ni sila Ate Nurlina, ila Ate Milin, mabaklay ra. Unsa ador ko magilis sa ila naguli. Yay! Mga ligo na mi. Sa mga tad ko bahala na. Ate Duli kay mahadlok ko ko kayo ko mubasa siya. Mahadlok ko dira basta mabasa ko. Hey! Wala lagi mo tuhik. Ha? May patay isda ba? Masa na doy? Isda nga? Pata? Lagi man naman tuhak ba? Nalipay ka! Nakakaligo kong dagat! Ang nag-abot ko sa bahay nila Ate Min, na Ate Norlina! Nag-abot ko sa Punta Cruz! Ang isda! Ay! Talaga! Layo sila mong isda kay ano mas tilo tuhik! Ano taga ang aping? Uy! Hapis na makang baba. Isa tula kay giluasan tambaw. Kagiluasan ang ko kay kanang naging ligo-ligo, mo nang giluasan ah. Katawa na lagi tugnaw nang hapdos na yung tubigan ah. Giluasan ko. Ang alam na dito to ah, suruy. Ay! Malakot! Ano yung kantiin? Ano yung kantiin? Dalik-lik. Raw, pato? Ha, pato. Pindagan. Ha, pindagan. Bas bas lai siya. Ay, isda lagi. Uy! Ang imong tikon siguro way lugod-lugod. Isda, ha? Ha? Nana nay nay ko. Ah, kato! Oras ang color! Ay! Ano ba? Ala, ala, ri! Ang dagat, tato! Lagi pasag dina ayo lagi tagda. Wow! Ako ito ganiha kay kuratan ko kay murag bukit. Basig alimangon eh, kay mga orange. Ang sarap ko sa inang ng isda ah. Ah, katay! Ay, dong gamay ra isda. Ito na yung murag boss iko grino. Lagi murag pang aquarium ng isda. Aquarium ng isda. Nay ko nay rebiti. Nay rebiti kita ng iko. Sinasakdan? Ang bubuhat mga nagidadong. course, charot. Grabe! Tagsuri nga ning mudadyo nga mga gwapa, mga mamugs! Bye ta. Amping mo! Ay! Tara sila! Sino bugsay? Tama wala kasi siya! Uy! Sana all! Mura na magnagulbo! Mura na magkawadyo! Mura na nagulbo-ulbo! Ana na! Ala! Parang wala balang! Sino na? Sa tiil! Tago ng tiil! Atos dagat! Bakit na? Kasi ginalagay panawagit. Barot na. Harapudan eh. Anda, okay ra ba mo diha? O, pa mo nalisang? Nagahi. Ring lambada. Badje, what the? Panto kay wa maluto kinto. Tingnan lagi. Makinto di ay. Lambay. Panto kay wa maluto kinto mo na. Musakay ko! Si ate. Ato pika. Ha? Musakay kong bangka. Kaya ko de. Nibilib ko rin ni Ja. Kaya ganito yung bugsay. O sila gusto sila nawagit. Pero kato sila ng duha ka bati. Sige panawagit. Kaya lang. Sige bugsay kayo marang sugsugan siguro ng bata. Ah. Sugsugan ng bata ah. Ikay ka muna sa doon. Di na ko anak usang kay uy. Nasa ba ang siya? Nasa ban? Kamusta ba ang imong biyahe? Dili siya lahi si dati kay mga nangana siya kaysa kaning usab ba street ra ang ano. Nga na magadi pero Oo, di ay! Lahi ta siya ti kay mura siya different na siya sa bangka. Ano oh, dahil Ay, ay, sige mo suwagit. Ay mo sakay kani. Sakay ko kay. O sige niya ikay bugsay. Kabaw mga kang bugsay. Kada kung sa mo, like tunong. O sige sige. Sakay na te kay mga na mo. Bajang, ato ka pansang mo. Ato ka pansang. Di, kawag ko na siya o street day na. Ay kopte. Pero paano ko? Street day na. Aw, panghawa ko. Sa bao kay ni bayon na uy. Di na lagi pariha. Okay, jay chill ra. Di na lagi pariha. Oh, talagang gagawin suwagit. Uy, ari ta ba? Kita tulot eh. Alam ka, ari na po ka jang. Sige. Yan na lang ta na. Jay jay tabata to si Disreta. Tagan sa maingon nila ang si kalahian. Ano, kamundo ka. Oh, sige. Pila, iba. Di ba ana basuya lagi ni na pa ni basuya ni mo nga mamatay diha. Mga wa, minus lang ko pariha ra kuno. Oh, sige sila. Iba na lang ko. Ikaw sa pariha ra daw. Unsa man sa kyud di sakay. Ato ka sa kaniya kay kani sila na dere. Pagkampo na lang daan ti sakay ka ana. Pero, ano ba ko eh, disuglas siya? Ay, dili kay anak na siya. Magsunod ta. Kanina lang ang sakyo. Oh, dara mo. Sakyo siya isa. Arang, para di mo magsuwagit ba? I swear di na po ana uy. Ano di mo ko ng bangka-bangka po sa sakay. Sige, magsunod ta. naman din siya. Ah. Pero, kapos na naman kumubugsay. Sige te, bugsay. Basta ha. Iyoy, ingoy ko ha usag imong experience ani. Ah, ay, Oh, kay wala sila sa kay duha ikaw dili mo experience ana. Sige go, sakay na te. kasi ang kapandar ako usa. Kita rang duha. Di na na lagi ko mo sakay ng green lagi bay. Ikaw na lang sakay te. Balance lang ko pabilin. Maarlag na. Balance ba? Ano na lang kami na lang lagi ni Pia Dere sa tikas. Teka mo, Aw. ni Leslie Ann are. Ano yan, ate? Ate, ari lagi Ano na lang ate. ta? Sige te, ari ta tuwa. Dali. Come on. Come on with me. Pasapasahan na kalala, I'm your tour guide. Come on. I'm your tour guide. Here. Ang pares ni. Ato ka day. Ato ka day. Asa ko dapit yung? Ipasa ka na. Where I am? Si Todd, sila na lang for happy yan. Muyong muyong ari ko. Pero ibaylo sa nata. Ate, ibaylo. Ay, iwog sa iwog. Mo rin isang atubangan. Iwog. Sige te, sige. Ay, Oh. iwog sa. Awa, Jai Jai. Ang importante, Let me give a nisalik comment ko. there. If musakay na Misali ko, misali ko. Ato ka, Day. Go. Ato mo kasi ate. Ay, ato ka te. Asa si Kwan? Yong, yong. Isa man Asa na ko? mauna. Asa si ate? Ari ko, ari si ate. Mas asa mas mabalance. Sakit, lagi daan ninyo. Sakit. Wala sa isa. Ato isa ko na. Tabangan sa Agay ka dai, dili ka masakay. Dili na. Sa tayan mo dai. Fire. Fire. Sir, grabe ra kanito yung bugsay. Bugsay. Taga Ponta Cruz ni Siza. Lahat mo sa watchtower. Hala. Mo to kaya pag ngani day no. Kay kako na mananagat man tas kuya pud na ako na. Sa una gabata po, nag-drive mi ganin. Kinaunhan jud nangalunod jud mi. Pero pagkakadagayan na wa na. Kuanad ka mo lang ay wa na. Fights na pwede na ka magpadagan pambot. May sunset ay. Oh, wala malagi nang nyagat tong Oh. Wa man lagi sa ni suwagit be. Ay, gaw nga na, tigil ko na maggana nga na. Kani Mo rin sila suwagit. Oo, Pero oo. kani kay dili man kay siya kay kato siya kay habog jud ba kay. Ang tinawag ilang dagat. Ay, babit na jud mo ko. Na nala na ito sa Punta Cruz. Murag ganahan pa ko mobalik jud. Balik-balik. Balik jud. Kaya yung mga buutan sila dari. Maabi-abihon lagi, mga buutan jud. Anda po honday makalaag pa ko lang kadura man is ko. San Vicente, Ay, dool ra jud di kaayo. Dul Roman. Lupad doon ra na. Anda, Ato ra kay bangkaon. na kay motor. Bangkaon. Dagat bangkaon. Wa Jay, na, na, human na. mo, Jay. Anza! Wala lagi ni sa suwagit oh. Okay. Wala ko gahangad ato. Gani ha kay namuot man ko nimo. Isagit siya. Eh, ngano mo ron Sige siya? ko. Namin ako oras ka ba kag suwagit? Narasa ang sa bali. Kara ka tinaw no. Para ka blue na. Ah. Gana gi ko ma. Uli na ta, uli na ta kay ang bangka. Para ka blue ka do. Di mo Mamlaw ni- naman ni Lailo. Tungod rin ni si Zang bawd-bawd mo nang murag makuan ani ko. Lamlaom na. Pero eh, sira sa mong bugsay. Bilib ko. Dagan ako yung amigo, taga Punta Cruz. Di na ko mauwaw, may karin nasunod. Dito, pohon-pohon. Dalaan po mo sa kuan day Alicia. Ano magkuhan Tagalog siya, ti? Ha? Atos na yung panoramic park mag. Hala, dool ra mo, ana. Kasi mo kasali Ladyo, siya ladyo. piya pay. Ha? Sila ti Susan. Susan. Susan Historia. Itor niya misali siya. Kadaw matay mandong sa panoramic, kinindot lagi. Punta ka lang mag kay wato sa panoramic pag kuara man dato. Pwede ito mag-ubarit, maglatag tent. Out Kanina na. kasabay ang sunset na to. Dito. Muna na mo! Panaog na! Panaog na me! Panaog na me! Hi! Welcome! Pero give sa anak ko lagi kay apil-apil na rin, sakay-sakay na rin bangka lagi ang anak kaiyat. Bawd, ay. Nagabag. Hala ng bawd. Oh, ano delikado. Skulod. Hello. Hala guys, gabawd na. Basi mo na naikuan dyan na mo. Ay, nagbawd sa siya. Kaya na may barko god. Labay ginahano. Na, napod dyan pa kuan. Dapat ang isa duha magkabar ko ning labay. Para mas lazo. Ah! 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 Kasi ko na data ko to. O sa kaning bawd. Di ba mami? Pwede mo luhag. Wait, wait, wait lang. Karon. Salag ta. Dali na ni kuan pero di ko. Ano magluhag? Hello guys. Thank you Tel. Ingapod me. Galing ako dito ninjo. Galing ako kunin ako sa Wala dyan ko dito. Pwede nga mi tabi kay. Gusto! Hala nga ano maron siya. Wait lang, kani bawd pa! Bawd lagi, what's up? Ngayon kadi man magluhag. Ito gaya, di mo man sa bawd ko Na magaran. Napa dito. Kuan sila ka barko tanan. Day unang nilabay barko, dana pinisunod duha. Oh, what did ay? Ay gamay. Ano bang barko ma ba ng tugo? Aw, super ferry. Bad lagi. Hadi ka wa. Wala na ba sa ako? Na mura. Ayan na tanak. Da, pwede na mo dong? Pwede Sa na. bag? Pwede na ba? Ah, Sige, sige, pwede na. sige. Paso na to ah. Ikaduhang batch. Bibo na nga ni uy. Ah, uli na mi guys. Nagpakuan rami. Pawas mi kariyot kay ang bawd. Lahi ra pud ni. Arang bluha jud dagat eh dani di ay. Duha mi kabuok. Makabot pa kaning Cebu. Pwede siguro ay wa na dagkog bawd dito. Paliro. Ay! Successful! Diana, salamat sa Ginoo. Thank you, Lord. Kay Diana, Miss Daplin. Hibilog ko na rin sa kay para kahaniti mong bugsay. Manza! Ang sa imong gibati, okay ra no? Okay ra te. Bisag bawod no? Balance Pero ta. kani ha? No. Wa. Wala na balance. 2, 3. Wa man mo magdangan, mag di masud sa kamera. Hani magajad. Alas tiri. Nasa man ang parang parking? Asa man ang parking? Asa mo na? Parking sure ka? Magmahay ka?